2019, kini na ang all-time high kung labing daghang mga kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala karong adlaw. Publiko gipahimangnuan nga mutuman gihapon sa tanang health protocols. Aniya ang report. Sa labing awahing kalambuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health Region 7 og 6,693 ka mga active cases. 336 niini mga bagong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 2,508 ka mga active cases, 157 niini mga bagong kaso. Moabot usab sa 1,062 ka mga active cases ang Lapu-Lapu City, 29 ang mga bago. Samtang adunay 1,114 ang active cases sa Mandaue City, 47 ang mga bagong kaso. Sa mga rehiyon sa Central Visayas, ang Bohol adunay 312 ka mga active cases, 20 niini ang mga bagong kaso. Miabot na usab sa 1,577 ang active cases sa Cebu Province, 82 niini mga bagong kaso. 116 ang active cases sa Negros Oriental, ugway na talang bagong kaso. Samtang upat na ang active cases sa Siquijor, humanapunan ug usa ka bagong kaso. Sa Eastern Visayas, natala ang 285 ka mga active cases sa riyon, 11 niini mga new cases. Sa tibuok Pilipinas, moabot na sa 73,072 ang active cases, 7,757 niini mga bago. Samtang 123,216,534 na ka mga kaso ang sa tibuok kalibutan. 69,816,462 niini mga nangaayo na. Luan Marondina, Balitang Bisdak.